The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, gipaginhawa sa Dios, ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit man sinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers sa Balbido Evangelistic Ministry. Ano na sa kita ni nga itong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Magamatayon kita sa pagtuon nini nga atong pagtulunan nga giduputan nga giuluhan og the bride of Christ, ang pangasaunon ni Kristo. Okay. Now, it's presume ikaw magtutuon nakaandam na aron ikaw makapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Panalang kanimo dili pa magtutuo, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Okay, kagahapon mo kini nga itong gibiyaan, no? Nga pamatuod yun nga si Ginoong Jesucristo indeed has destroyed sa kamatayon. He has indeed destroyed it. O ang kamatayon, iya na kining napusgay, gidaog, gipildi. Nga iya nang gibayran sa hingpit ang utang sa kasalanan, sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao. O kana mao ang nagahatag nato sa kahigayunan sa atong kaluwasan. Meaning, nga kana maoy provision alang sa tanang tao o sa laing pagkasulti. It is God's divine stimulus for man to respond. O dawat o mutuo ba siya niya ng maong stimulus o musalikway na siya kagawasan sa pagpili. Kana nagpasabot nga ang tao may hingpit nga kagawasan sa pagpili. Mutuo ba siya o musalikway ba siya niya na? However, every response matag tubag niya that man makes sayod kita nga kini nagada og sangputanan. It has or brings a result. Negative response results to eternal condemnation, while ang positive response results to eternal life. Suma sa kilate do gitataw diyan sa John 3:36. He who believes in the Son, the Lord Jesus Christ, has eternal life. But he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Na, kapungot sa Diyos, magapabilin diha kaniya. Ug busa, alang ka na to, ang kamatayon is merely pagkatog sa atong lawas. Ang atong espiritu immediately mubiya sa atong lawas. O diha-diha, moadtos presensya sa tubangan sa Dios. Ang atong lawas matuog lang o maghuwat kini sa iyang pagkabanhaw. Dilimitabo ang kamatayon sa mga magtutuo apart from our Lord Jesus Christ. Ang kamatayon sa mga magtutuo may tabo diha kang Ginoong Jesucristo. Ingon sa pagbanhaw sa Dios kang Ginoong Jesucristo as so depicted nga atong makita diha sa pagbautismo. So iya kitang banhawn in Christ diha kang Kristo. Sa laing pagkasulti, sa atong pag-ingon niya na,
God will treat those who died kinsa misalig, mituo kang Ginoo Kristo, sama sa iyang pag-atiman kang Kristo mismo. Namely, pinagi sa pagbanhaw kanila gikan sa mga minatay, raising them from the dead. Ang pagkabanhaw ni Kristo is God's step. Usa kini kalakang sa pag-uyon. It's a step of approval niya itong iyang gibuhat dito sa krus. Apan, labaw pa niya na sa ato usab nga pagkabanhaw as well. So, kung mituo kita nga si Jesus namatay ug nabanhaw, that He rose again, even so, now na kanang pagsumpay, there is a link gikan sa kang Kristo nga krus ug sa iyang pagkabanhaw. We are moved then sa unsay may tabo sa mga Kristohanon inigdangat na sa rapture o pagsaggaw. Even so, ang Dios with Him muda kanilang nangatulog, those who have fallen asleep diha kang Kristo. Paminaw ra gud. Mao kana ang buot nilang may bawaan. Unsa gyud ang may tabo niadtong nangamatay. Mihawa naman ang ilang espiritu obviously ug miuban na sa Ginoo. Perhaps nasabtan nila ang tibuok niya na. But they would have understood that they would be with the Lord o tingali kung ila gitong sabton nga they would be in a possession nga nanag-iya na kini sila sa kinabuhi nga walay katapusan, eternal life. Apan, what about sa ilang mga lawas? Would they be always incomplete? Dili ka kini kumplito? Would they be somehow mas minus kung itandi niya itong miagi o nakasinati sa pagsagdaw? No, not at all. Di na ka na may tabo. Pagkadadon kini sila sa Dios, God will bring them with Him kanila nga nangatog diha kang Ginoong Jesucristo. Now, mao kini ang saad sa pagbanhaw, the promise of resurrection. Gibanhaw sa Dios si Jesus, and He will raise sa tanan nga who are in Jesus. Bisan kadtong nangamatay. Kita kong tanan, all of us, masumpay ngadto sa resurrection ni Ginoong Jesucristo. We are all linked to it. Ato ko nang makita dito sa 1 Corinto 15:23, the resurrection is this, in His own order. Si Kristo mao ang unang bunga, the first fruit. Human niya na, kadtong iya ni Kristo at His coming. Now, all who are Christ's, ang tanan nga iya ni Kristo, pagabanhawon. The fact that ang tanan nga nangamatay na, ang ilang mga lawas are in their grave. Atuwa sila sa ilang mga lunganan. Does not eliminate them gikan niini nga great event, dako kayong hitabo. Agi lang og pag-extend og dutay niya ng bahina, mubalik kagamay dito sa Roma Kapitulo 6. Ato kunong hatagag dakong pagtagad ang kamatuoran bahin sa atong pagkadugtong kang Ginoong Jesucristo. Sa iyang kamatayon ingon man sa iyang pagkabanhaw. Now briefly, Roma Kapitulo 6, versikulo 3. Do you not know that all of us who have been baptized and immersed were baptized into His death? Kining baptized din kini nakahulugan og atong pagkadugtong pagkahiusa kang Ginoong Jesucristo.
our union with Christ. Versikulo 4. Therefore, we are buried with Him by baptism into death, that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in newness of life. Versikulo 5. For if we have been planted together in the likeness of His death, we shall be also in the likeness of His resurrection. Versikulo 6. Knowing this, that our old sin nature, is crucified with Him, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin. Verse 7. For he that is dead is freed from sin. Versikulo 8. Now, if we be dead with Christ, we believe that we shall also live with Him. Now, mo na may tabo niya itong iya ni Kristo nga kamatayon o pagkabanhaw. We were in Christ. Si Pablo nagsulti ni diyan 1 Corinto 6:14 nga nakanayon, now God hath both raised up the Lord and will raise up us by His own power. Usab diha sa 2 Corinto 4:14, knowing that He which raised up the Lord Jesus shall raise up us also by Jesus, and shall present us with you. So, si Pablo nagaingon nga, bisan kung ikaw tuwa sa luganan in your body, even if namatay ka na o gikalubong, pagawanhaon ka, you will be raised as the Lord Jesus Himself was raised. Ug busa balik ta sa atong teksto, ang versikulo 14 mitapos pag-ingon og bring with Him those who have fallen asleep in Jesus. No, ato ning ipadayon ugma. Okay? So ayaw sipyat sa pagsunod nining atong series nga pagtuon niini o ginaot nga ikaw nakapupo na gyud mga pipila ka doktrina bahin niini. Salamat o Dios nining grasya nga among gipahimuslan pagtuon sa imong mga pulong. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon ning among spiritual momentum. Salamat ning among Bible study dinhi sa Balbido Evangelistic Ministry kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.